si Sir Jeric, masasabi mo na talagang successful. Successful when it comes to inspiring students to study. And then I'm very blessed tungod kay kini akong gibuhat. Dako kay siya nga fulfillment, not to brag Dili para sa imo all di ba? teachers sa Pilipinas, Oh, yeah, pero exactly. wala ko nang hinambog ha. Mm. Pero kaluyan gyud sa Ginoo, na-sustain gyud ako siya for 4 years. No, ang imong advocacy, no? Tsuko gadahom ay nga maabot tsuko 4 ka tuig. Karong kuan kanong mo graduate ang mga bata, 4th batch na siya. Atong first batch sa graduation nang hatag ko og cellphone, Bible, mga kuan bugas. Second batch nang hatag ko og mga lechon. Sila tanan gyud gipang lechonan ako. Tapos third batch hatag ko baktin for livelihood and so on. Then karon Ay, fourth kaya, batch no? na pod. And So then karon nagsiyempre naghuna-huna ka na talaga kung ano na naman yung ihahatag mo or may nahuna-hunaan ka na. wala pa.